Maayong buntag kaninyong tanan mga ka-teamswan, labi na sa Barangay Marilog proper. Good news kaayo kini para kaninyong tanan labi na sa City Opyan. Tungod kay ang atuang City Engineers Office karong adlaw ni anhi gyud mismo dinhi sa City Opyan tungod kay gi-check nila karon dinhi ang atuang bridge diri. Daghan kay salamat sa inyong mga pag-ampo tungod kay ang inyong mga pag-ampo dako kaayo kinig tabang para sa mga another blessings pa nga moabot dinhi sa Barangay Marilog proper. Og thank you so much po sa ato ang Barangay Council sa nagtinabangay para nga mahuman ang mga proseso sa maong mga documents ni ini nga bridge. Daghan kay salamat labi na sa atong City Council.